Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang Dunay ka ba'y nahibaw-an bahin sa lakaw? wa. Bakasyon Sam, mao na. May bakasyon si Sir Andrew. Bosa, kita mo relax na lang ta dinhi. Kay may bakasyon man ang atong amo. Nahala. Kung ikay unang makakontak niyan, ing na siya nga kinahanglang mo kontak sa siya nako. Kaya doon ako importanteng tuyo. Onoy, makaabot na niyang imong gusto. Sabi ni mo, kinibagyo sa. Daghan kang kadaot ang may tabuin. Gusto gyud kanoy. Do na gani mamatay ining bagyo ha. Kinalamanan ko siya dito sa pagmara. Muling ito napit ang niliposan sa bagyo. Wala ka maghihok si Jisa. May saban siya. Pero, dili ko masurag na. Kinalamanan ko siya sa gabayan lagom sa pangpang. Ipahilon ako si Jisa sa kuhigdanan. Sa lipod na kikring dapita sa ilawom sa langob. Dini sa pangpang. Di na maigo sa hangin. Kabasa ni Jessa. Kinalamay lisang ko siya sinina nga ka. Kinila akong puno. May ako ipasulob niya. Ray. Kasakit sa akong babaga. Hayag na ako. Sa maling dapitan ko na yung tangan. Kabatuan man eh. Huwag niyo ko sa gamayng langob-langob sa pangpang. Kasi naglana ko din eh. Sa man eh. Saan akong gisuloob? Dako man ang pulo sa kalalaki. Og may bindahin na akong samat sa baka. Uy. Mao niyang ang pangpang nga akong gikat-kat kagahapon. Ganun naapot ko din eh. Gusto. Ang katapusan akong nahinamdaman. Nga natumbahan og kahoy ang payag. Og naigo ko sa baga. Og sa kong Kung mauna. Ang tao nga nagpundo din sa pangpang ang mikuha na ko dito sa payag. Kinsa ka nga nagdana ko din sa pangpang. Makita na ako! Makita! Wa may mitubag. Kinsa magid ka ring tawana. Nganong iya kong gitabangan.
ang iyang... Aray, nalipong ko. Mapahuway lang una ko. Kakutoy sa kong tiyan. Naman ay pagkaon sa kilid. Naasay babaw sa lapad nga bato. Linata nga inablihan ka na og pana. Mukaon ko. Bahala nagmasok ko ang tagiya ng mga pagkaon. Shit, ng uwana ay. Dili ko makaliw kong tarong kung magsigi ng uwana. Pero sa may kumbuhaton. Wa na din hinakos, Jessa. Panuway. Iyon sa ka ni Andros, Jessa. Husto. Paliko na ko ang bay nga gibutangan niya ni Jessa. Magpangutan na ko sa mga silingan ito. Bahin sa kidnapper og ni Andro. Di na ko magpaabot nga mutuwang pang-uwan. Kinahanglan makalihok kog ako. Gusto ko may bawaan kung hain karon ibutang ni Andro si Jessa. Busog na ko. Wa pa man gid mabalik din yang ang tao nga nagpundo ining dapita. Bastos siya. Gilisan pa ko niyag sinina. Tuod, hay naman akong gisuloob sa dayon na akong kadisgrasya. Narang akong blouse, garsones. Nagkaduko ni. Dili pa rin ako mailisan kay basa kayo ni. Naunsa na magkaang akong gamit sa payaga. Ningot-ngot na akong samad. Uy. May tambal man daingan na sa kibutangan sa pagkaon na. May note. Imna ang imong tambal. May tugon pa nga imno nin ako. Maugin ni ang akis na nagbutang sa note dito sa pagkatuwa sa payag. Imnon ko na lang ning tambal. Dili ba imong mamatay ko din sa isla? Kinahanglang mabawi ko pa ang akong anak gikan ni Andrew. Pero giunsa na maghanap ni Andrew sa JR. Wa ka na niya ibaligya ang leader na pasiya sa sindikato. Unya ako maguna-una og lain. Ginalang mamaayo ko ining akong samad. Maklaro ko kay Ganes Layo. Pinag-interes ka piyo gibuhat ni Jessa. Sa langob-langob sa pangpang. Bikaw na siya. Uminaw sa tambal nga kong gipiling. Salamat ka na luwas ko siya. Dili may mo mamatay si Jessa. Dili kit mahimo.
uwan ng gyapon ni Dapita. Mao na nang bahay nga gibutan nga si kidnapper ni Chesa. May tiguang nga nagsaw ng tubig. Noy! May buntag yan, Noy! Uy, usiya to, sir. May pangutana ko ni mo, Noy. May mo bag mudol ka lang diri sa auto kay may payong bitaw ka? Usa magunta ng imong dulo, sir. Ikaw ba'y tagiya ng baya? Ay, dili, sir. Juan, nagbantay lang ko diha. May miabang manana. Unsa? May miabang ng baya? Kaysa man? James mangkunoy nga atong tuhana, sir. Pero, wa pa man mo balik. Mao ba? Ni ako'y numero nga ibili ni Manoy. Kung mo balik kanang nag-abang ng baya, tawag ako ha? Ug sultihi ko siya ngan. Oo, sir. Hey, kidintos. Para snacks nimo. Salamat kayo na, sir, ha? Makalaom ka, sir. Manawag yung kunin mo kung mahibaw na ko kung kinasa tong James. Pero sa milabayng gabi ba? Nakabantay ka ba sa mga tao nga mipondo din Hala, sir. Karoon pa man ko mabalik, sir, oy. Wa ko mahibaw kung mianhi ba. Kaya ako na maghihatag ang yawi sa miabang ini. Mao ba? Kiabangan balik tulog ka buwan daan, sir. Mao ba? Hala, sige. Basta mao na to ha. Tawga din ko kung may kasayuran na kabahin sa mga tao nga nakaabang din O sa mga gusto ni mong mahibawan, sir. Gusto ko may baw kung pila sila nga nangabang din O kung nga nung ilan ng yabangan nga layo rami sa grupo sa kabayan. Ha? Sige. Tawagaw niya ko ha. Kinahanglan mailhan ko kung unsa ning grupuha ang mikidnap ni Chesa. Nakatawag man ko. May sakit na sa pangakong samad. Mainom ko pain reliever. Ako naman kihapon ang niaining ng langob sa bangbang. Nibalik na ka din ang tao na nagluwas na ako. Sa manang nasa lamisa. Butong man na. Wa man na kanina. Kung mauna, dinina ang tao. Pero wala ko niya pukawa. Kisa magit ka ni siya. Nganong mahadlok man siyang mupakita na ako. Oh, may mga tunog na nagpaingon din eh. Siya nagitingalin eh. Wait, balik. Magpatugtog ko. Kinala makita ko ng iyang nawa. Nagahigtan ako. Mupiyong ko. Huwag magpatugtog. Mura manugikan sa ibabawang tunog na milugso. Karon ka. Dili dagit ka makalikay na ako. Mailahan ang kita ka. Niya na ang mga tunog. Nagkaduwal na siya na ako. Miunong nasa kong dulang tunog. Kalitan ko bukang ako mga mata. Sakpa na kita ka! Oh! And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!